Wala mo'y labot kung tambo ko. Dili man ninyong bugas. Yang gikonsumo. Ano nun? Palit tirada. Palit tag tirada? Tara. Ay, Temsa, nako'y nakalimtan. Dili man. Ikaw magkikalimutan. Inday, goodbye, bye-bye sa mga pangandoy ta at sa mga plano natong duha. Uy, Basti! Oh, Saan na? tinapay. Uy, napa? Oh, Let's go! Ika na, wala naman lagi. parihara na sa gugma. Abili mo, kamo pa. Pero sayang dugan, wala na. Balik lang ita ang mga oras na akong gisayangan. Balik lang ita, di na ka na uuwian. Secret, kaon. Saan yung kaon mo? Secret. Ako gikaon, uy. Atik-atik ka. Saan naman gikaon? Tanaw, ganit ang TV dali. Atik-atik, nakit-anta ka dito ko. Nagkana-anak ka. Pumang ganit ko na kaon na. Ay, kung katika. Saan na? Wala, oh. Saan na? Wala ganit, no. Tanaw tagan na, ora ganit ang TV dali. Saan na ba? Nagtanaw na ta ganit TV dali, no. Wala talag kaon. Dito pa kung nakit-anta ka, nagkaon-kaon ka. Ay, kung katika. Sa ka na. Oh. Gusto ko kabalo? Kung saan eh? Hani buongon. Oh. Hani buangon. Guys, kung bayot lagi mo anak sa pertahe, ay pasakite. Kana sila, makatabang na sa inyo ha. Dapat suportahan dyan nato sila. Minawa dyan akong istorya. Nakas akong gimpit. Hala, bayot akong papa. Secret, kaon. Saan yung kaon mo? Secret. Ako gikaon, uy. Atik-atik ka. Saan naman gikaon? Tanaw, ganit ang TV dali. Atik-atik, nakit-anta ka dito ko. Nagkana-anak ka. Pumang ganit ko na kaon na. Ay, kung katika. Saan na? Wala, oh. Saan na? Wala gani, no! Tanaw tagan na, ora ganit ang TV dali. Saan na ba? Nagtanaw na ta ganit TV dali, no! Wala talag kaon. Dito pa kung nakit-anta ka, nagkaon-kaon ka. Ay, kung katika. Sa ka na. Oh. Gusto ko kabalo? Kung saan eh? Hani buongon. Oh. Hani buangon. Sa mga in love diha nga nagpakatanga, bisag binuangan na, love lang gihapon. Masig ang iyang uyab na nailain, love lang gihapon. Kiniyak may kasulti sa inyo ha.
Pagsugba og ice. Miss, kung sugton ko nimo, kuhaon ako ang mga bituon ug buwan sa kalangitan. Yung da. Wala man gani ka kakuha sa imong kugmo sa imong ilong. Gitarong bitaw kaniya, gibinuangan ra nimo siya. Karon gibaslan ka, nagpahilak-hilak na ka. Kay hadlo ka mawala siya sa imuha. Ang ikasultin mong baste, Mo anay angay nimo.